mga sakinan nga gituhuan nga gigamit pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban nakitaan ubos sa kustodiya sa Highway Patrol Group. Bar top-notcher og Dean sa College of Law sa University of Cebu ipanghatagan og auto. Mga balay sa Apas gidalikan og demolish uban napakya sa mga lumulupyo sa pagkumbinser sa korte sa pagpapagniini. Cebu City Medical Center building himpit na nga na-demolish. Mga biktima sa sunog gibalhin sa mga evacuation centers. Bagong dalan himuon sa Barangay Lorega, San Miguel. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan, aniya ang labing labas ng mga balita. Hatod kaninyo sa kinatipuang pwersa sa News 5. Ako si Franz Malilong Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nunot sa itabong dakong sunog nga milaboy sa 8 ka sityo sa Barangay Lorega, San Miguel, maghimo ang syudad sa Subo ug bag-ong dalan sa mga lugar. Kabahin ang maong plano sa reblocking nga ipatuman sa maong barangay. Aron dunay maagian panahon sa emergency. Leslie Caminade Vistil, sugin nimi. Giplanuhan karon sa Task Force Lorega nga moabli og laing dalan aron maagian og mga dagkong trucks sama sa mga fire trucks ug mga emergency vehicles. Matud pa sa Pangulo sa Task Force Lorega, Engineer Jose Mare Poblete, nga gawas sa Lorega Street ug San Miguel Street adunay laing dalan nga ablihan sa tunga-tunga nga bahin niining duha ka dalan aron palapdan. Dugang pa ni Poblete nga ilang gipaspasan karon ang pag-implementar sa reblocking aron makabalik na ang mga nasunugan. Eventually, as a matter of course, butangan mo ginanatog daan o niya nga additional. So, makakita ka sa site nga naay maigo most likely sa atong daan. So, there's also the challenge nga asa na po nato painuna. Samtang si Kapitan Fritz Herrera mipadayag nga dili igo ang calamity fund sa barangay tungod sa kadako sa danyos nga gihimo sa sunog. Okay, so we are now trying to look within our resources, within our funds kung napatay matap na, no? Because really, we are really looking at a dako giding problema. Apan si City Administrator Dr. Lucille Mercado mipadayag nga naghihapoy budget ang dakbayan nga magamit alang sa mga nabiktima sa sunog. 1,293 ka pamilya sa 743 ka panimalay ang biktima sa sunog. Of course, naaman kita, naaman tayo gihatag. Bisan man tinuod og natural man yun na, there will be a lot of help and relief will still be sent. But dili na may atong saligan. Nag-prepare man sad kita. Karong hapon gimiting sa Task Force Lorega ang mga nasunugan aron hingpit nga pasabton kun nganong angayang mag-reblocking silang lugar. Leslie Caminade Vistil, News 5. Di pabalin kagabi sa temporaryong evacuation centers ang mga nasunugan sa Barangay Lorega, San Miguel, kinsa miistar sa Dalan Imos. Jinky Baguio sa Ginlimi. Kung kagahapon na puno sa mga nasunugan ang daan sa Imos, karon hawa na ang lugar. Kay gabi ipagitabakwit ang mga biktima sa sunog sa temporaryong evacuation centers. Ay man! Ayo, taon ta, kaya kami sinina, bilis. Sa Imos Gym, nakighimamat si Mayor Michael Rama sa mga taga-sityo San Roque. Din iyang gipasalig nga makabalik ra sila pagtukod sa ilang mga balay, sa gayon nga mapatuman na ang reblocking. That will have to be a priority o manawagan ta sa mga private contractors. Kaya niuyo naman ang council nga mo involve ta og private contractors. Muna na kinahanglan tagtabang sa tanan, kaya magpadako ta sa daan. Ang taga-sityo itong Yuta og Serias, dinisab sa Jean sa Zapatera Elementary School gipahimutang, samtang dunay uban kanila sa classrooms na sa Zapatera High School.
Kuyog ni Jed dinhi ang laing upat ka pamilya nga nagtapok sa usa ka classroom. Mas maayo na kuno kini itandi sa sitwasyon nila kagahapon. Sa pagkahitabo ato sa daan mi hitabo sa nanghigda karon nga gibalhin mi diri arang-arang na sa among higdaanan komportable na mi di jud kay paras dito nga naghuot mi. Usa sa mga nakawatan atol sa sunog ang pamilya ni Jasmine Rose. Dinuban niya ang iyang 2 anyos nga anak ug inahan. Tungod sa kagutom, ila na lang gikaon ang ilang mga tinda. Pagkaon ug sinina mo'y nagunang panginahanglan sa mga nasunugan. Sa ato mi dito sa kalsada, pwede yung abugan na mo niya akong anak gisipon, ang anak sa akong ate gisipon sa giubo. Paito kay ma'am di lalim ang makuan, matruma sa sunog. Jinky Barrio, News 5. Nikabat og 10,000 pesos ang gibanabanang danyos sa sunog nga hapit miugdaw sa tulo ka andanang palimahay sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay kagahapon. Ryan Sorote, Suginlimi. Sa amateur video nga kuha ni Christian Caballero, gilamoy sa kayong panimay ni Marisa Mangkaw dinhi sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Daling medako ang kayo kay ginama sa light materials ang ikaduha ug ikatulong andana sa balay. Nakamatikod lang si Julieta sa kayo dihang dunay misinggit nga nasunog ang ilang gipuy-an. Mao nga dali niya gipagawas ang iyang mga anak ug kabanay. Duha mi kabok kami silingan ni Kuya Buboy, dili kami duha amo pang gipaw niya. Di naman madaha ang kayo, muton saka na sa kisami ang kayo. Giingong nagsugod ang kayo sa kama nga nahimutang sa terrace sa ikaduha nga andana sa maong panimay. Otag mi kay Bo, way tao diri, way tao, ang tao nga dako ako ra may mga pangitaon na namog asa gyud ang duulan ni nila gyud. Dugay sab nakalusot ang mga fire trucks tungod sa kadagan sa mga tricycad o mga osusero nga nag-ali sa daan. Mibuto ang transformer duo sa nasunog nga balay dihang gipasilitan kini og tubig sa mga bombero. Nakontrolar ang sunog sud sa 2 ka minutos ug dunay danyos nga 10,000 pesos. Ryan Sorote, News 5. Gitubag sa highest bidder sa expansion sa Mactan Airport Terminal Project ang mga pasangil nga gisabwag sa second highest bidder sa maong proyekto. King Perez, Suginlimi. Gipresentar sa mga kadagpuan sa Megawide GMR Consortium ang ilang plano sa pag-renovate sa Terminal 1 ug pagtukod og bagong Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport. Sila ang highest bidder sa Public-Private Partnership Project sa DOTC sa bid price nga $326 million kon 14.4 bilyones pesos alang sa pag-expand ug pag-operate sa Mactan Airport. Tinguha sa Megawide Construction Corporation ug sa India-based GMR Construction na mahimong labing unang tourist airport of the world ang Mactan Airport nga adunay capacity nga 28 milyones ka mga pasahero matag tuig. We have to become successful, business and the community become successful. We will change all the seating. We want something nicer, something more comfortable, so that when you are sitting, you're a lot more comfortable. Actually, as we speak, we are already preparing for our studies now. We've started with research. Unsa gyud kinahanglan ng visitors in Cebu na unsa ilang gusto mabag-o ba. Apan gikwestiyon ng consortium sa ikaduhang highest bidder, ang PhilInvest Changi Airport Consortium. Kini ang hinungdan nga natanggong paghatag sa Notice of Award isip winning bidder sa maong consortium. Pasangil sa second highest bidder nga way igong financial capacity ang maong consortium sa paghimo sa maong proyekto. So we're definitely not backing out. Gipasigarbo sa GMR nga ang ilang kompanya adunay taas nga investment grade rating nga BBB+ ug walay loan default. Gani, daghan sa mga bangko nga local ug international banks ang mipadayag sa pagtubag sa 70% nga gi-require nga funding ug andam na ang cheque sa ilang bid price nga 14.4 billion pesos. Laing pasangil nga gitubag sa Megawide GMR Consortium mao ang conflict of interest sa laing bidder sa Mactan Airport Project. Conflict of interest requires active participation by whoever it is that's accused of the conflict of interest into participating bids. And that is clearly not the case, and that has been established. Hinon gisaaran sila sa DOTC nga makapagawas na og desisyon ng maong ahensya sa di pa matapos ang Marso. So we're patiently waiting for the notice of award. King Perez, News 5. Hingpit nang nabungkag ang 3 andanas nga Cebu City Medical Center human sa dulan usa ka buwan niining pag-demolish. Matod pa sa pangu sa CCMC committee nga si Consul Mary Ann de los Santos nga kun ugaling hingpit nang malimpyo ang dapit ilan nang masugdan ang pagbalhin sa dalan Panganiban. Ug isunod usab ang construction sa first phase sa bagong
City Hospital. Tinguha sa komitiba sa CCMC nga madali ang pagtukod sa bagong tambalanan aron mapahimuslan. Okay. Gipadayon na ang pag-demolish sa mga balay sa Sitio San Miguel, Barangay Apas nga giangkon sa usa ka pribada nga tag-iya. Sa 157 ka mga balay, 20 ang gihatagan og lugway nga dili gubon hangtod April 15 samtang 39 naghuwat sa hukom sa korte sa ilang motion for reconsideration. King Perez, sugin ni Ming. Human gidinay ang temporary restraining order kagahapon ni Judge Estela Almacinco dito sa RTC Branch 12. Wa na mapugni sa mga residente sa lot 942-947 dito sa Sitio San Miguel, Barangay Apas ang pagguba sila mga panimay karong adlaw. Ang uban voluntaryo nga niguba silang balay. Sinong Indab usa sa mga nakadawat sa partial payment nga katunga sa 40,000 pesos gikan sa tag-iya sa yuta alang sa voluntaryo nga pagguba sa iyang panimay. Kuan nga sa gobyerno kung ano yuta yan namay na nag-iya day. Sa 157 ka mga panimay sa lot 942-947 di pa mahimong gubon ang 59 niini. 20 ka mga panimay gihatagan og lugway hangtod Abril 15 sumala sa nasabutan didto sa RTC Branch 12 kagahapon. Samtang ang laing 39 nga may bayad og supersedeas bond nagpaabot pa sa hukom sa ilang gipangayo sa korte nga konsiderasyon. Human gidinay ang gipangayo nga restraining og injunction order sa sala ni Judge Alexander Acosta sa RTC Branch 9. Malinaw na gud ang wala na gay walay mi kuan. Walay may babag-babag ba? So, okay na kayo. King Perez, News 5.